Pagbisita ni Maria. Ang bisita ni Maria usa ka manindot nga hitabo sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 anto sa 36. Human sa gisultihan sa anghel Gabriel nga siya mao ang mapiling inahan sa Dios, si Maria bisag bibiha dayon ngadto sa kabutiran sa Galilea aron bisitahon ang iyang paryente nga si Santa Elizabeth. Nga magbuntis kang Juan Bautista sa ilang pagkita ni bati si Elizabeth sa pagluksos sa bata sa iyang taguanan o napuno siya sa Espiritu Santo na ulahan ikaw sa mga bayi bulan ang bunga sa imong taga-angkunan. Ang simbahang Katolika nagsilibra sa pista sa pagbisita ni Maria matag Mayo 31 sa bagong kalendaryo. Liturhikal kaniadto sa Hulyo 2 sa karaan. Kini gitong ni Papa Urban the 6 ni atong 1389 aron ipangayo ang kalinaw o panagius sa simbahan sa panahon sa panagbangkit. Ang pagpili sa pitsa nagpahinumdon sa koneksyon sa pagmamulong sa manulunda ug sa mahigumong ni San Juan Bautista. Ang pagbisita nakataog dakong leksyon sa pagtuo ng kinabuhi sa Kristohanon. Bisan buntis si Maria mibisita kay Elizabeth aron motabang sa usa ka ehemplo sa pagtuo nga gisangkap sa buhat sa gugma. Ang paglukson ni Juan sa taguanang pakita sa presensya o kalipay ni Kristo bisan wala pa ipanganak o sa katimaan sa grasya sa Dios. Ang espiritual nga mensahe sa pagbisita nag-angwag sa Kristiyanos na magdala kung Kristo ngadto sa uban pinagi sa pagpakita sa gumag kalipay. Ang Magnificat nagpahinumdom sa pagpasalamat sa pag-ila ang tanang grasya nagikan sa Dios. Kini nagpasabot sa kalipay sa dahon sa pag-alagad sa puno sa pagtuo kaluoy.